Tungod ninyong duha, napildi ko. Eh, nanda mo, nga ko'y botohin ninyo, nihatag pa ko og 5,000. Ha? Unya karon, nakalabaw ang akong kontra. Usa ra jud. Kung kamong duha, nibutar pa mo nako. Ha? Ako untay mo labaw og usa, pero wa man mo nibutar nako. Kay wa mo nituman sa inyong leader. Eh, sinatoy mo ka, pakuha na siya giingnan. Unya na ta mag-inom inuguman. Unya kay nipalit pang gini sinatoy og usa ka karton nga kulapo, anak ko dili ko. Dili man po siya papugong na ako kap, di ba toy? Manangahubog ta. Mao to, wa ta kabutar. Ay, lisig ito ninyo ako 5,000. Dili gyud ko mailisan na kap. Dili gyud ko. Sinatoy yan ha. Oy, natoy mailisan. Kasi amay na palit magilim nun. Ay, ayaw, naghilak, Toy. Hilam na, hilam. Toy, Toy, Toy. Ay, kagwapo na na, Toy. Ayaw, naghilak.